Kay mayong hapon, mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga kitagaan ta niya og kinabuhi, kinatagaan ta niya og higayon nga maka pagpamalandong na usab sa iyang pulong. Hinaot pa nga ang iyang pulong karon nga atong paminawan, atong itisok sa atong kasing-kasing ug sa atong mga isipan aron kini dili nato kalimtan og ato kining ipanginabuhi sa matag adlaw. Awhagom ko kamo sa pag-abli sa atong mga balaang kasulatan o sa tablet o sa cellphone sa 1 John chapter 3 verse 4 to 10. 1 John chapter 3 verse 4 to 10. Og mao kini ang pulong sa Dios. Ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo. Kay ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. O kamo nasayod nga kaniadto siya gipadayag aron sa pagkuha sa mga kasalanan og diha kaniya walaing sala. Ang tanan nga nagapabilin diha sa kaniya dili magapakasala. Ang tanan nga nagapakasala wala makakita kaniya ni makaila kaniya. Mga anak, kinahanglan walay magapasilaag kaninyo. Ang nagahimog pagkamatarong matarong man, maingon nga kadto siya matarong. Ang nagahimog pagpakasala, iya sa yawa. Kaya ang yawa nagapakasalaman sukad pa sa sinugdan. Ang hinungdan nganong gipadayag ang anak sa Dios mao kini aron sa paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. Ang mga tuusa nga gipanganak gikan sa Dios dili magahimog pagpakasala. Kaya ang binhi sa Dios magapabilin man diha kaniya og siya dili makasala tungod kay siya gipanganak man gikan sa Dios. Maila kung kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa yawa, pinaagi niini. Bisan kinsa nga wala maghimog pagkamatarong o wala mahigugma sa iyang igsoon, kini siya dili iya sa Dios. Mao kini ang pulong sa Dios, naot pa nga ang pulong ang Dios magapanalangin sa iyang pulong diha sa matag kasing-kasing sa matag usa ka nato karong magapaminaw niining pulunga. Magampo ta magigsoon. Dalay ko namong amahan, salamat ning matahom nga kahaponon nga niya nausab kami nagkahiusa diha sa barog o paglingkod diha sa imong tiilan aron sa pagpaminaw, pagpatalinhog sa imong balaang kasulatan nga mo'y suga sa among tiilan ug kahayag sa among dalan aron kami dili makatipas sa tuo o sa wala dining kinabuhi aron kami magapadayon diha sa imong kabubuton ngan nga imong mga anak. Panalangin ni kami mga Ginoo sa among pagatun-an karon. Mo kini ang among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Ang uluhan sa atong pagtulun-an karong hapuna mga igsoon, akong giuluhan og pilia ang kadaugan. Pilia ang kadaugan. Sa atong panahon karon pagkaraghang mi intra sa sugal na ang sugal gikan sa laing nasod kay aron ang sila nagtuo nga sila makadawat og swerte. Ginganlan kini o sa doktrina nga fatalismo kining nagsalig sa swerte o sa kapalaran. Apan pagkaraghang kinabuhi na ang nadisgrasya. Pagkaraghan ang naa sa kaning kasubo, kaguba sa ilang kinabuhi sa pamilya tungod ni ining sugal kay nagtuo sila nga usa ka higayon sila tagaan og swerte. Ang sugal way kasiguruhan. Inay 99.9% naagyod sa kapildihan og kapakyasan. Panaghap lang kini, sama lang kini sa magkuha kag usa ka munggos, imong pintalan na og puwa. Unya isagol nimo ni sa usa ka bodega nga munggos og imo kining isagol og kayon unya imong pangitaon to mao nang panaghap. Mas dako ang disgrasya kapakyasan, dako ang pagkaguba sa kinabuhi. Kay tungod nagpanaghap
o nagtuo sila nga moabot ang ilang swerte. Mao kini ang problema sa mga Kristohanon nga gisuwatan ni Apostol Juan nining panahona. Kay tungod sila nagsalig nga sila Kristohanon na, unya ang ilang pagpanginabuhi ilang gipangita sa gawas nga doktrina nga ginganlan og Gnosticism. Mibiya sila sa tinuod og sila misugal ngadto sa nagkananlaing mga pagtulunhan nining panahona. Busa daghang mga Kristohanon napakyas ang ilang kinabuhi. Kay nagsalig o gipili nila ang pagsugal sa ilang pagpanginabuhi isip nga mga Kristohanon. Imbis pilion ang kadaugan, naay kadaugan. Bisan pa sa kahimtang sa tao karon, nganong musugal man, nga wa makini kasiguruhan. Inay mas dako ang kapildihan. Pilia ang kadaugan. Unsa may kadaugan sa atong panahon karon. Ang kadaugan ayaw kaintra sa sugal, inay trabaho kag maayo o magtigom sa hinay-hinay. Kana sigurado gyud nga ikaw naas kadaugan. Karon usab sa kanabuhang Kristohanon, kinanglan atong pilion ng kadaugan mao ang pagtulunan sa balaang kasulatan, dili ta magpangita og magsugal sa kalanlaing mga tinuuhan nining kalibutan. Daghan kaayo mga magwawali, daghang mga tinuuhan nga daw nag-ingon sila nga kami ang tinuod. Apan asa man nato kubtan gyud ang kamaturan naalang gyud sa pulong sa Dios. Busa kadaghanang mga Kristohanon naglangoy-langoy sa sala. Unya miingon sila nga ako Kristohanon, dugay na akong Kristohanon, apan na sila naglangoy-langoy sa kapildihan sa sala, sa nagkalanlaing sala. Kay tungod nagtuo sila nga naa kanila ang kamatuoran apan naulipon sa kadautan. Busa nini ang atong gibasa nga teksto mga igsoon. Dinhi magpakita ang pulong og duha ka kamatuoran nga angay natong kuptan aron kita magapabilin diha sa pagpili sa kadag-anan. Kamatuoran lamang ang makahatag kanatong kagawasan sa tanan konsepto sa atong kinabuhi. Nining atong gibasa, gipakita dinhi ang tinuod dalan sa Dios. O ikaduha, ang tinuod kasing-kasing nga gipadayag sa Dios. Nining atong teksto. Primero, atong adtuon ang usa nga tao nga nagapadayon sa unsa mang sala, nahisalaag gyud siya sa dalan sa Dios. Timan ini, kung ang usa ka tawo nagapadayon diha sa bisan unsang sala, siya nahisalaag gyud sa dalan sa Dios. Atong basahon bersikulo 4 ngadto sa 6, nagaingon, ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog pagpaglapas sa kasasugo, kay ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. Kung kamo nasayod, nagkadto siya, gipadayag aron sa pagkuha sa mga kasalanan, og diha kaniya wala ing sala. Ang tanan nga nagapabilin diha kaniya dili magapakasala. Ang tanan nga nagapakasala, wala makakita kaniya ni makaila kaniya. Tanawa, ang conclusion sa verse 4, kadtong nagpadayon sa pagpakasala, wala gyud sa kaila sa Ginoong Hesukristo. So, kadtong mga tao nga naa sa laag sa dalan sa Dios, sila mga nagahimog pagpakasala. Kining pulong pagpapakasala maigsuon kung atong tan-aw sa tenses sa Griego, kiniginganlan og present active participle. Ang bot pasabot, akto ang tao nga nagahimo o nagapadayon diha sa sala. Iyan ang nahimo ng kinabuhi ning salaa. Diha na siya magtubo, diha na siya nagsalig sa iyang kinabuhi, sa pagkamatarong kuno ang iyang swerte na diha. Apan nagisulti dinhi kadtong mga tawhana nga nagahimog pagpapakasala, nagahimog paglapas sa sugo sa Dios. Kay balota nga ang salagyod mao ang paglapas sa kasuguan sa Dios. Siya nagahimog pagpakasala, nagpadayon. Tinuyuan iyang gibuhat ang sala. Dili ni buhat sa Kristohanon. Buhat ni usa ka dili magtotoo na nagpatuyang sa sala. Tinuyuan ning sala, maigsuon.
So busa kining tawhana nahimong paglapas o nakahimo sa paglapas sa sugo sa Dios o ikaduha walay pagtagad sa grasya sa Dios. Walay pagtagad sa grasya sa Ginoo. Kitanawa giingon sa 5, ang tanan nga nagapabilin diha kaniya dili magpakasala kana kunong nagpabilin sa atong Ginoo dunay fellowship sa atong Ginoo. Dili magapakasala, dili mutuyo sa pagpadayon o pagpagtuyang sa sala. Ang tanan nga nagapakasala wala makakita kaniya ni makaila kaniya. So mo nang gisulti sa pulong sa Dios nga kadtong nagapadayon diya sa pagpakasala wala gyud makakita sa Dios ni wala gyud makaila kaniya. So unsa may nabuhat daay sa atong Ginoo sa usa ka miangkon nga Kristohanon. Unsa may gibuhat nga naman iya maning nigar, wa man niya tagdani kay tungod siya naamas pagpapakasala. Unsa may buhat sa Ginoo? Ato lang basahon ang 1 Pedro 2:24 nagiingon. Siya gayud mao ang midala sa atong mga sala. Tanawa, sa diha nga ikaw misalig kang Kristo nga siya mo'y nalansang sa krus, iyang gidala ang imong sala. Nagingon, siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas, ngadto sa kahoy, aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Ang buot pasabot sa mamatay, wa na tay koneksyon sa sala. Patay na ta. Sama ba ning lawas nato? Mamatay galita mo buwag ng kalag sa atong lawas, wa nay koneksyon. So mausab diha nga kita giluwas ni Kristo pinaagi sa pag-angkon niya sa atong sala, nabuwag na ta sa sala, wa na tay relasyon sa sala. Kundi ang atong relasyon ngadto na sa pagkamatarong. Basaw na katutro. Aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong, pinaagi sa iyang mga samad kamo na nga ayo. Tanawa, pinaagi sa iyang kalisod, ang iyang suffering sa krus, we were healed. Kita na nga ayo sa atong balatian sa espirituhanon nga way tambal paingon sa impyerno nga ayo ta pinaagi sa iyang kalisdanan, ang iyang pagkasamad ngadto sa krus. So mao kana ang wala tagda sa usa ka Kristohanon nganong siya nagapadayon sa sala, nagpakasala siya, iyang talikdan ang gibuhat sa ni Kristo kaniya. Sa pagkatinuod, wala lamang niya kuhaa ang atong sala sa diha nga siya nalansang sa krus. Nahitabo na diya sa atong pagsalig kaniya, iya patang gihimong matarong. Siya nga walay sala, gitampo ang atong sala kaniya aron ang iyang pagkamatarong iilis diha kanato. Sumala sa 2 Corintios 5:21. Nagiingon, tungod kanato siya wala makasinati og sala, gihimo niya nga sala aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong pinaagi nga Kristo nga anaa sa Dios. Busa nagaingon ang 2 Corintios 5:17 nga kadtong anaa kang Kristo bag-o na gyung binuhat. Wala na ang daan. Kay tungod siya wa nay relasyon sa sala, patay na siya sa sala. Og ang tanan nagkabag-o na sa kinabuhi. So kung ikaw nagapadayon diya sa pagpapakasala, wala gyud mabag-o ang imong kinabuhi. Inay, nagapadayon ka tungod kay mao kini ang imong nature. Karon nagpatuyang lang gihapon sa sala ang usa ka tawo miangkon nga Kristohanon, wala gyud niya tagda ang gibuhat sa Ginoo ngadto sa krus. Inay iyang gisalikway ang grasya sa Dios. Tanawa, bersikulo 6. Ang tanan nga nagapabilin diha kaniya dili magapakasala. Ang tanan nga nagapakasala wala makakita kaniya ni makaila kaniya. Gisalikway gud niya ang grasya nga mao ang atong Ginoong Kristo. Wala gyud sa kadawat sa grasya. Kay tungod ang grasya sa kaluwasan madawat nato pinaagi sa pagtuo. O ang pagtuo nato magagikan sa pagpaminaw sa pulong. Sa diha nagapaminaw ka sa pulong, mutubo gyud ang imong pagsalig nga arang makadawat sa grasya sa Dios aron ikaw maluwas. Efeso 2:8 nagiingon, kay tungod sa grasya, kamo nga luwas. Ang grasya mo'y nagluwas nato.
Ang grasya mautong trabaho sa Dios nga iyang gihatag iyang bugtong anak aron si Kristo pinaagi sa grasya mamatay alang kanimo ug kana madawat lamang nato pinaagi sa pagtuo ug ang atong pagtuo nagagikan diha sa pagpaminaw sa pulong ni Kristo. Kay tungod sa pagpaminaw nato sa pulong ni Kristo kita gibag-o sa espiritu, gianak ta pag sa bag-o subos nabuhi ta aron makasabot kita diha sa mayong balita sa kaluwasan. Subusa kadtong nagapadayon diha sa pagpakasala, wala gyud siya makadawat, wala gyud siya grasya na iyang gisalikway ang grasya sa iyang kinabuhi. Busa dili gyud siya makatuo og nagaingon ang Juan 3:18, ang musalig kaniya dili magpagahukman. Kung nagasalig ka, maigsuon dili ka na wala ka na sa hukom kay tungod gipasaylo ka luwas ka sa silot. Apan ang dili musalig, ang musalikway sa grasya nahinukman na sa silot. Nga naman, kay daan manatang nahinukman na. Sa diha nga kita nakasala, ang atong destinasyon paingon sa impyerno. For the wages of sin is death in hell. So busa, sa diha nga ikaw miangkong nga Kristohanon ka, imong nadawat nga ikaw napasaylo na nya karon nagpadayon ka sa pagpakasala, mao kanay timaan nga imong gisalikway ang grasya wa gyud kay pagtuo kay kung wa kay pagtuo dili ka mosalig kang Kristo, dili ka magkinabuhi kang Kristo o ikaw nahinukman na kay daan ka nang nahinukman. Kay wala man siya motuo sa ngalan sa bugtong anak. So busa maigsuon, kung ikaw nagapadayon, nagaing kang Kristohanon ka, nagapadayon ka sa sala, sa unsa mang samang sala, ang buot pasabot niya na wala gyud ka sa dalan sa Dios. Dahil sala gyud ka, wala gyud ka sa iyang fellowship. So busa kung nasalaag ka, wa kay pagtagad sa gibuhat ni Kristo kanimo ug imong gisalikway ang grasya sa Dios nga maoy paglaom sa taong makasasala, sama nako, sama nimo. O karon, mo to'y primero, ang nagapadayon sa unsa mang sala, na isalaag sa dalan sa Dios. Ikaduha, siya nga nagapadayon sa unsa mang sala, nagpakita sa tinuod kasing-kasing. O unsay kasing-kasing nato. Versikulo 7 ngadto sa 10 nagaingon na igsoon. Ang mga anak, kinahanglan walay magapasilaag kaninyo. Mga anak, kinahanglan walay magapasilaag kaninyo. Ang nagahimog pagkamatarong, matarong man. Maingon nga kadto siya ang Ginoo, matarong. Ang nagahimog pagpapakasala, iya sa yawa. Kay ang yawa nagapakasalaman sukad pa sa sinugdan. Wa gyud kabag-uhan ang yawa. Bisag kung saon niya. Bisan pag angkon pa siya nga siya anghel sa pagkamatarong, sumala sa giingon ni Pablo. Nga daw siya nagpakita og anghel apan yawa lang gihapon. Sukad sa sinugdan. Ang hinungdan nganong gipadayag ang anak sa Dios aron mao kini sa paglaglag sa mga binutan sa yawa. Nakita nakapanunod ta sa binutan sa yawa apan gisugo sa amahan ang iyang bugtong anak nga maoy mo pulis sa atong kamatayon sa sala aron iyang pagalaglagon ang buhat sa yawa dinhi sa atong kinabuhi. So di na taulipon sa yawa kung Kristohanon ka. Versikulo 9, ang matag usa nga gipanganak gikan sa Dios dili magahimog pagpapakasala. Pagpakasala. Kay ang binhi sa Dios magapabilin man diha kaniya og siya dili makasala tungod kay siya gipanganak man gikan sa Dios. Versikulo 10, maila kung kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa yawa. Pinaagi niini. Bisan kinsa nga wala maghimog pagkamatarong wala mahigugma sa iyang igsuon, kini siya dili iya sa Dios. Dali lang kayo sabton og ilhon kinsa tong tinuod nga Dios ay anak sa Dios. Kadtong mahigugma sa isig kaigsuon. Bisan pa og ang iyang igsuon nakasala diha kaniya nahigugma lang gihapon kay mao kini timaan na siya sa Dios. So ikaduha, siya nga nagapadayon sa unsa mang sala. Nagaingon ang pulong, gidayag ang sulod sa iyang kasing-kasing.
nagpakita sa tinuod kasing-kasing sa usa ka tawo. Now, ang Dios sa iyang pulong nagpahimatuod kanato nga siya nga nagapadayon sa unsa mang sala, kita gyud ang sulod sa iyang kasing-kasing pinaagi sa iyang binuhatan sa gawas, sa iyang gugma sa gawas. So makita nato ni ang maong itsura sa tao nga wala gyud ang grasya sa kasing-kasing. Primero, makita nato unsay iyang kasuod. Unsay iyang kasuod, ang iyang best friend. Iyang best sa iyang kaugalingon, iyang amigo. O ikaduha, kinsa ang iyang amahan. Makita nato na. Primero tan-aw nato kung kinsa ang iyang kasuod. Sumala pa sa 7 ngadto sa 8 nag-ingon, mga anak kinahanglan walay magapasaylaag kaninyo. Ang nagahimog pagkamatarong, matarong man. Maingon nga kadto ang Ginoo siya matarong. Ang nagahimog pagpakasala, iya sa yawa. Kaya ang yawa nagapakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang hinungdan nganong gipadayag ang anak sa Dios mao kini aron sa paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. So makita nato maigsuon. Sa tawo nga naa nagapabilin og nagpatuyang sa sala, makita nato kung hain ang iyang kasuod. Sa mga Kristohanon, aron kita makalikay ni ini maigsuon, dili ta magpahisalaag sa mga pangatarungan sa uban. Bisan pa sa mga Kristohanon nagaingon, Kristohanon ko, magwawali ko, pastor ko, apan nahisalaag, nagpadayon, nagpapakasala, ayaw patunton niya na ayaw pahisalaag niya ng mga pangatarungan na. Nagaingon siya, Kristohanon, apan nagapadayon sa pagpakasala. Dili siya makahulagpos hangtod karon. Nagpadayon na noon, misamuti noon, Nixon. Karon, kining atong gibasa karon sa bersikulo 8, ang nagahimog pagpakasala, iya sa yawa. Kaya ang yawa nagapagpasala man sukad sa sinugdan. Ang hinungdan nga nung gipadayag ang anak sa Dios, mao kini aron sa paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. Mabitaw nga kitang tanan nga ulipon sa yawa ni adto pinaagi sa sala, kita giluwas ni Kristo nining mga binuhatan. Mga mahisamang matarong na sama sa Ginoo nga matarong. So busa ang nagahimog pagpapakasala, nagiingon ang pulong sa Diyos, dili ako, kundi ang pulong sa Diyos, nagiingon, anak siya sa yawa. Anak siya sa yawa. Kaya tungod, walay kabag-uhan. Sige lang gihapon, nagpatuyan, nagpadayon lang gihapon sa pagpapakasala. Kay mauna, mao ka na ang nature sa yawa, sukad sa sinugdan, yawa na gud siya. Naagyod ang iyang pagkadautan. Bisan pa siya magmaskara nga anghel, bisan pa siya magmaskara og karnero, apan yawa lang gihapon. Maupod ang usa ka Kristohanon nga bisan pag mitawag siyang Kristohanon, dugay na siyang Kristohanon, sige siyang wali, pastor na siya, apan naa siyang kinabuhi, makita ang nalihok nga naa siya sa kasalanan maigsoon, sukad sa sinugdan, dili gid siya Kristohanon. Ngunang pag-abot sa hukom, Mateo 7:21, daghay magatawag sa akong ngalan, Ginoo, Ginoo, apan dili sila pag-ablihan sa pultahan sa langit. Kaya nga naman, wa man sila magsunod sa buhat sa Dios, ang kabubuton sa Dios. Unsay kabubuton sa Ginoo, sa Dios, musalig og musunod kang Kristo, magkinabuhi pinaagi sa sugo ni Kristo. Apan mingon sila, Ginoo, di ba kami man mga nagawali, maayo mi miwali, daghang mga nakabig. Ginoo, di ba nagpakita mi daghang mga milagro, ug daghan kayo natabangan? Apan sulti ni Hesukristo, pahawa kamo magbubuhat og dautan. Nganuman, kay sukad sa sinugdan wala gyud ko makailan ninyo. Subusa ang tao mo angkol nga Kristohanon pastor magwawali, apan sa mata sa Dios wa din siya angkuna, kundi ilang kaugalingong buhat lang ang iyang pagkamatarong. Kay tungod ang tinuod nga panganak usab sa Dios, dili na nga magapadayon o magpatuyang sa sala. So makita nato kung sa iyang kasing-kasing, makita sa iyang binuhatan. Karon,
Tungod kay makita sa iyang bulunghatan, ang sulod sa iyang kasing-kasing, makita nato kung kinsa ang iyang amahan. Nagaingon sa versikulo 9 ngadto sa 10, ang matag usa nga gipanganak gikan sa Dios dili magahimog pagpapakasala. Makasala man siya apan dili gyud magpadayon pagpapakasala. Kay ang binhi sa Dios nagapabilin man diha kaniya og siya dili makasala tungod kay siya gipanganak man gikan sa Dios. Dili siya makasala og tinuyuan nga nagapadayon nagpatuyang sa sala. Kay tungod siya gianak pa man gikan sa Dios. Bersikulo 10, maila kung kinsa mga anak sa yawa o sa Dios og kinsa mga anak sa yawa pinaagi niini. Bisan kinsa nga wala mahighimog pagkamatarong og wala mahigugma sa iyang igsuon kini dili sa Dios, iya sa Dios. So maigsuon. Klaro kayo, ang nagpapakasala, anak sa yawa. Apan ang tinuod nga panganak og usab sa Dios, anak sa Dios, kay dili man siya magpabilin ngadto sa pagpapakasala nga naman. Sumala sa atong gibasa, tungod kay ang bini sa Dios anak niya. Unsa may bini sa Dios? Maigsuon. Ang bini sa Dios dili atong kaugalingong pagpanabot o pag-interpretar, kundi ang pulong sa Dios may mag-interpretar sa binhi. Atong mabasa na binhi sa Dios. Sa Lucas 8:11, nagaingon maigsoon. Lucas 8:11. Ang kahulugan sa sambingay mao kini. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Kanang pulong sa Dios nga naa sa atong kasing-kasing anha mo kunsad ang atong tinuod pagtuo nga modawat sa grasyas kaluwasan. Ang pagtuo nga atong nature, sukad sa atong pagkatao, naaras gawas sa atong kasing-kasing, kay kanang pagtuoha munigar og tinuod Dios ug mutuo sa mga bato sa kahoy. Apan ang pagtuo nga mugitib gikan sa pulong nga natago sa kasing-kasing, mao kana ang pagtuo nga makaluwas kay tungod musalig diha kang Kristo. Ang binhi mao ang pulong. Kang kisang pulong? Pulong ni Kristo. Tanawa ang pulong ni Kristo nga nagaingon, Mateo 13:37, nagaingon, og kanila mitubag siya nga nagingon, ang nagpugas sa maayong binhi, kinsa kuno? Ang anak sa tao. Kinsa may anak sa tao? Ang Dios. Busa, sakit kadas kita makadungog sa wali sa pulong ni Kristo, tinuod na nagtanom siya dinhi sa atong kasing-kasing og iyang pulong ug mugitib diha ang pagtuo. Ngano man? John 6:63 nagiingon, ang nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu. Ang unod walay kapuslanan, mingon si Kristo. Ang mga pulong nga akong gisulti kaniyo, kini Espiritu og kinabuhi. So busa, faith cometh by hearing, hearing by the words of Christ. Malang importante kayo ang pagpaminaw. So, ang usa ka taong anak o usab, dili siya mahimong magpadayon, magpatuyang sa pagpapakasala nga naman. Kay ang binhi sa Dios nga mo'y nagbuhi diya sa iyang patay nga espiritu, mo'y maghatag kinabuhi, mao kanay musagdan sa tanang mga kadautan, mga tinanom nga daot nining kalibutan. O kinsa man si Kristo nga nagpuyo sa atong kinabuhi, kining Espiritu ni Kristo sa atong kasing-kasing, gitanom kini sa amahan nato sa Dios. Galatia 4:6 nag-ingon, og tungod kay kamo mga anak man, ang Dios mipadala sa Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong mga kasing-kasing nga nagatuaw, Aba, amahan. Mo nang umutawag tag amahan, Aba sa atong Dios. Nagyuti kagahom kay tungod ang Espiritu ni Kristo mooy nagsulti diha sa atong pinaagi sa atong baba, mo tawag tag Ginoo sa amahan. Ang amahan mo'y nagtanom sa iyang espiritu, ang binhi sa kinabuhi mao si Kristo diha sa matag kasing-kasing sa Kristohanon. Karon, magpadayon ba siya? Magpakasala ba siya? Mulahutay ba siya? Magpatuyang ba siya sa sala? Dili. Makasala man gani siya, apan dili gyud magpabilin. Kini iyang angkunon og iya kining i-surrender sa Dios. 1 John 1:9, if we confess our sins unto Him,
He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all uncleanness. Tanawa, kung pasaylong ta sa bahan, tanang kahugaw iyang pagakuhaw. Kisa man tong gusto na kahugaw, kadtong walay binhi sa iyang kasing-kasing. Karon, kung tinungod kang Kristohanon, sabta kini igsuon. Sabta kini igsuon. Anak ka sa Dios. Ang Espiritu sa Dios nagapuyo kanimo. Dili na ikaw ang panag-iya sa imong kagalingon. Apan, makasalalang gihapon. Ang usa ka Kristohan kay doon na pa'y naglublog nga sa atong unod. Apan ang kining kamaturan, wala ka makadawat og espiritu sa pagkatalaw og pagkaulipon. Busa, bakod, barug. Kung nahagma ka sa unsa mga salan ining kalibutan na, bakod, barug. Anak ka sa Dios. Ayaw palimbong sa hagawhaw nining kalibutan og hagawhaw sa yawa. Busa maigsuon sa atong paghuman, painumdum ko, magpadayon ka sa pulong sa Dios kay mao kini suga sa imong tilan o kahayag sa imong alagianan ngadto sa pagkamatarong. Kinahanglan naagyo ka sa pagbasa sa pulong sa Dios nga dunay kalipay, Psalms 1:2. Walay kasubo sa diha nga magbasa sa Biblia kundi dunay pagpatalinhog, dunay pag-meditate nga dunay kalipay nga sabto ng pulong sa Dios o kinahanglan nakapirmi sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios nga ginawali sa mga magwawali. Paminaw ni mo ni. Mao ni timaan nga ikaw alagad ni Kristo. Sama sa iyang gisulti sa Juan 8:31 ngadto 32, kung kamo magapadayon sa pagpaminaw sa akong pulong, nan kamo akong tinuod mga tinunan, og mahibaw-an ninyong kamatuoran, og ang kamatuoran may makahatag kaninyong kagawasan. Bakod, barog, igsoon. Nawala ka man, nasalaag ka man sa dalan sa Dios, apan naa gyud ang Espiritu nga may mag-iwag sa atong dalan. Mapakugta bisan asa ron itulid ang atong lakang ngadto sa matulid nga dalan. Pinaagi sa atong pagdawat, paghinulsol o pag-usab sa atong kaugalingon o balik ta sa church, balik ta sa iglesia. Kaya ang iglesia mao ang haligi o pundasyon sa tanang kamatuoran, mo ni magpalig-on nimo, mo ni mo disciple nimo. So busa pagbalik nimo sa iglesia, andam ka diha sa pagpaminaw, andam ka sa pagpanudlo, andam ka sa pagtulid, andam ka sa pagpasaway, pagpanaway. Rebuke. Be a disciple of Christ afresh. Kinahanglan gyud bag-uhon nimo ang imong pagkaalagad sa Ginoo o gana sigurado ka nga imong gipili ang kadaugan. Nakadesisyon ka na ba? Magpadayon ka ba diha? Magpatuyang ka ba diha sa kapildihan, kapakyasan, kadautan? Pilia ang kadaugan. Magampo ta maigsoon. Salamat Ginoo sa imong pulong mo nakahatag na mong kahayag sa among dalan. Tultuli mi, tagaimig kusog, tagaimi og will, nga amog yung lakton ang among tiil paingon sa kahayag. Muduol kang Kristo, maghinulsol sa among sala, mudawat og magbag-o sa among pangunahuna nga among talikdan na ang sugal nining kalibutan og ngadto mis tinuod nga dalan. Ang mao ang pagpili sa kadaugan hangtod sa kanturan. Mao kining among pag-ampo lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.